Igsuon, importante ba ang Ginoo sa imong kinabuhi? Kay kasagaran sa mga tao karon nga mas importante kanila ang mga bahandi ning kalibutan na kaysa Ginoo nga tag-iya niining tanan. Mas gihigugman nila ang mga binuhat kaysa magbubuhat. Naay mga tao nga ilang biyaan ang ilang pagpangalagad tungod lang sa mga butang nining kalibutan na. Naay mga tao nga dili makaantos sa ilang pagpangalagad ug tungod niini nawala sila sa kamot sa Ginoo. Naay mga tao nga masigugmaon pa nila ang ilang pamilya, ang ilang inahan, ang ilang amahan, ang mga butang niing kalibutan na ug ang ilang trabaho kaysa pagsunod sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Mateo 10:37 hangtod sa 39 nga nagaingon, ang nagmahal sa iyang amahan o inahan labaw kay kanako dili takos mahimong tinun-an nako, ug kadtong mas nahigugma sa ilang anak labaw kay kanako dili usab mahimong tinun-an nako. Ang dili mo pas-an sa iyang cross ug mosunod kanako dili usab takos nga mahimong tinun-an nako, ug kadtong naniguro sa iyang kinabuhi kawad-an hinuon niini. Apan kadtong mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton hinuon niini. Busa igsuon, dapat atong higugmaon ang Ginoo labaw sa mga bahandi, labaw sa mga butang nining kalibutan na. God bless.